Hello guys, welcome to my channel. This is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur. May na may muda guys, kung may ligong kag traditional hilot. First time nimo ni nakita, tanawag yun. Para sa imuhan ni. May butag ma'am. Sa matong pamati. Slide. Nice like kinos ah. Slowly please. Karon nga Oh. magulang. Sige. Kaniya natukod. Pero wala ka na pansin sa imuhang dapi-dapi. Wala may noon, kung maniguro na lang ko. Sige. Advance na lang. Pero kasakit din akong may scoliosis ko itong una. So ako na pa. Dito lang ta sa Pamati Island ang English. Hindi ko kabulog in English. Itong bukog na. Kanang kuan lang kanang imong gipamati. Kanila na rin. Unsa imong pamati kanang Ang sa'yo masakit. Kanina sakit ang mabaga sige pagtukod siguro na ako. Ay panukod. Hindi ka ito natukod ko itong pagka-slide na ako. Ako kaniyang kamot akong tukod. Anduhan gyud ang sakit. Hindi daw. Sakit naman. Sige. Unsa pa gyud? Wala. Mo nilain? Likod, hawa, kokera. Likod lang gyud permi ako. Kani kayo mga Ako na lang mangita sa uban. Sige. Asa kitong balay na mo, ma'am? Day ka home. Di ka home sige, ma'am. Shout out, ma'am, sa imong silingan sa Davao City. Ako na lang igsoon na Kinsa man si Matina, si Ruth Ihong, si Matilde Villanueva. Ako yung isa pa ka igsoon nga nasa Matina. Fatima Paris. Fatima Paris. Davao. Si Davao Julita Santos. Isa pa. Wala na. Wala na ilahin? May igsoon lang. Imong bana. Nagpahilot. Sige. So ayan guys, shout out po sa mga taga Davao City, Dika Homes. Hello po sa inyo mga nasa Mander. Gamay ra kayo na ikaw ma'am. Pero ato tabangan na mamaayo yang di pamatis klawasan kay gikan biya sa na slide. Slide lang wala magundak o mabunal. Tukod na. Sige. Tabangan na to mamaayo siyempre ino ba na sa pagkampos Ginoo. Siyempre sa rin nga madugol sa kuha. Manikamot manikamot kung mamaayo mo kutot sa kumay mo. Kaya kay natin ginapamatis kalawasan. No? Siyempre, ang pulang wala tayo sa Ginoo. Wala naman kita laing kuhan. Yatag na tutangan saya. Na lang. So, sa karoon lang po nakakita ng video, please subscribe my YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot ang traditional. Ayan, so magsugod ako Hilot guys. Shout out po and God bless po sa lahat po ng mga OFW. Ayan. Relog, sing. Ang gana dia, nyara ko. Mo ani itu man ni dik no. Mo ko ni siya. Ngay sa nasuko. Mo ko ni siya no. Mo ni dugo nga natulog. Nanagam ko. Pero sumana ni siya rik kay siya rik. Mas mana kay sa gud. Lintin na plus bawal. Nagsalubong na. Ang kape. Ang kape undang ta para diri man na. Yan. Gatas na. Pwede ta tubig, Milo, gatas. Kasi kung saan gatasa, sa pagbaratuhan pwede. Pwede siya sa diabetes ng gatas. Ang Pwede yung diabetes ng gatas. pwede man. Ay, nito ta sir. Hindi pinto ga. Give ko. Kamu tatap mo. Uso ka kamay man. Pwede. Mira. Amen. Tama na tama. Pero sa ko mo. Pero sa ko. Ya. Okay na kana? Yan is ulo eh. Wala.
tanggalon na. Sige. Asa na malong? Dili? Sure. Siya na. Sol, tangalo na to mama. Oo. Ako na ilan. Kau galing mo ni mo ni Yuta dire. Sa lolo, gatik sa mama, gatik sa kuha. Mama. Hindi ka rin nagsaktak na. Ha? Nasakit po. Okay, lagi na ko. Ero gamay. Gamay. Kabaga. Hindi ko Saan ka daw gamay, ma'am? Marang kuhan, ma'am. Saan Di ka ko daw? pirmi may batiyo na nangyari. Ha? Di ko pirmi niya may batiyo niya. Ano to, mama? Kaya ni mama. Ano yung tinopangan, ma'am? Jane Rose. Jane Rose. Kaya na, ma'am? Kaya na? Kaya, no? Kita na kita. Ilagay tayo na doon. Ah! Gawas yung hangin sa kung lawas yung nangyari. Gawas ang hangin ba? Dagang magkikit ko sa lawas, ha? Ha? Dagang kayo ko ng lawas. Nakapot ba? Nakaroon pa na tandog, bitaw yung tandog. Naman ko'y tandog lang. Ano ba? Naman ko'y kuhan nga, naana lang. Kaya yung dakpag ng mga kuhan niya. Hindi kayo nag-ibis mo dito? Hindi gawas.
Kuya ko sa TikTok ba kay butang na daatin sa kauban ni Sara, President. Sige, himo na daan ba? Si Sara ang President, ang vice na si Digong. Nawin na may tabog nga ko. Naman nilang gusto nga Mura ng Pilipinas. deposit eh. Ha? Mura ng deposit eh. Dabaw na style, no? Ibang anak po to sa una, no? O ito ng Mindanao. gusto- Mayor si Kuan, no? Ang vice si Kuan. Ito ng Mindanao. Gusto nila Mindanao. Maalain yung Mindanao. Hmm. Yung Mindanao, mag-visa na tayo itong Manila. Ganay visa. Bago yun na may tabog yun. Kay kalaban na ta. Mato yung mga ito kag Boto, ma'am. Manila. Nanak kay Bisa. Oto, no? Kaniyas ko ito, mambay. Dugay na din mong likod. Oo. Munda na yung pera. Ito nung pangayon sa ganun, ayaw nun. Huwag natin i-text mo. Ano rin number? Ano mapagkauntik na kuantik. Wala may kuan nga bawal sa kuan. Ang kanang kuan lang. Buwan. Isda mo ang mga sunat. Basta mga kaliskison lang yun siya. Pero Alas kanang 4. karne. Kanang karne rin. Mas patron mo. Gising mo. Go. 2, 1, 2. Gising ko lang eh. Magdadamit na. Kung ka kamay sarang, kadali sarang. Ano nga, gawas lang ka? Oh, pwede? Ah, pwede. Ano, medyas na ako. Cukup. Sakit gamay, ma'am na. Oo, tamo ko na anak. Pwede ba? Pwede mag-jacket trick, no? Pag-jacket, sir. Ha? Jacket yun. Takon ka kangin. Kaya ang hangin. Oo ba? Nga, igang. Ika? O, sige lang, igang. Pag sinton ka, pagka masingot na juga, tanggal ang t-shirt, ilisip bago. Ah, maba. Para di mo ka. Nabili na medyas. Oo. Lakot kayo. Buwan tama. Ambi. Buta na to sa isa kasundan na. Oo. Ang buta siya kahit ulo. Kasi nabilin.
Yung kinitan uno, kung jazz. Yan ang gamiton. Kapag senior ma'am. Senior na ko eh. Senior no? 65 na ko. Magulang di ka. Oo. Mag 64 pa na siya. Kaya tanaw na, siguang na yun siya. Wala magulang siya. Okay, sado na. Handa ka na ko, bahala ka din. Ikaw kita magkantos. Ay go, lagi daw siya 59. Gahay magulo. 59 daw paubos. Huwag daw siya sakit. Gahay magulo gon, di ba tapos sa kuha. Undag yung inom. Kung di mo undag inom, Bahala ka diya, lubong. loob. Ako kita minuana. Magbinya aray, sakit aray. Kung magbinya man ko kutro, pagtuunin mo ko minyo. Oh, mahalin pa di ako. Sakit aray. Aray. Sakit ka may ma'am. Sakit. Kaya punta mo. Ano man ako na siya. Magbinya ko kutro, ay bahala ka din na. Hala, pagpakabatay. Inong tama sa aming ginawa para mabiyuda dahil ko. Salini mo anaon, ano ang lang, kahit pag-ulo. Ihadlokon, di ba? Ano niya pa magpotro nga, kapoy na ko sa una ng bana. Kuha na ko kuglain, ay kapoy Kaya ba? mas labang pala hubog. Mas may pang Na. buhay dalaga. Uyog na ba? Wala na ba? Nagkungay gligi ba? Ang sabi na ko sa mga anak ko. Lipay pa ko. Tagom, igo po sa baha. Sus. Bagdilo, uy, ay sila, uy. Ani karon ng sitwasyon rin sa mawag. Na, Ang mawa po doon, no? Wala na. Yung kalsada ba naman? Mga Murag gilinog. pila ka oras. kung sa tutuloy, hagba, di ba? Oh, nay po tong akba. Kaya Nay po tong kalsada ng ukang. ang one way nga dalan. Di kagian. Iukab na po. No. Hanggang ang tagulan, uy. Napa-inspector sa metro. Oh, nag-picture-picture. Inspector Palma eh. Inspector Palma. Katingalahan kini kasalahan eh kay murag itoyo og butang ang kwan. Itoyo og butang ang simento ang gipile. Na ang one way nga kalsada ukab na pod. Ano siguro na yung mga kabilyan kalsadahan? Dara-dara. Siguro, no, kaya nang ukag man. Ukab man. Ano yung kinalasan niya kay Mura Gina no? espalto ba, no? Nalipatong lang Mura ba, no? patong. Hindi nyo ay napod. Pili, bukid, ni landslide. Kapag yung balay. Ako, ang pinyo ko ito sa lawas. Kaya nga, no? Lawas ba itong punan? Wala na siya kituyo og file. Naukab ro na siya kiyaha. Matod pa ni sa atong Ginoo Kristo. Gihatag na ko siya, gipahiraman na ko siya nga maayong lawas. Iuli sa ko nga maayong lawas. Imo manggi. File og Kasi pad, tuyo og file. ay. Ang tagamay. Wala. Mapuka, ang silot-hilot. Ha? Karon, Samahan? oras ani. O, ang hilot-hilot. Kita po na kasi YouTube. Live ni wala na ni putol na. Kita mo ba yung Putol na nga wire. sakit mo siguro pang, ay, nilalang ko. Hindi ko kaisa lang ka. Ako, Wala na gani. sakitan ba yan ko? Sabi ako kaagisok. Ang pila ka oras ani wala. Masad gani, gani ko. Hmm. Ay, ay. Pero wala pa kay sayo pag-ayo ron. Ah, Sayo pag-ayo. ano po massage? Kung ka pa massage, isakitan ko. Naglaano man kay ni.
mga pila ka oras din na magihan eh. Oo. Yara, ang kinalasan nga giyagihan, wala na po, bigay na po. Atong tulay nga naputol, ikan madian. Yung alay lain dalan ba no? Hindi na kauli. Dili ka lusot. Wala Tambong. niya, may galan. Nailain pero pati layo ah. Ipaabot pa ang amuang engineer. Kung sa iyang desisyon na eh. Pero magituyo, plaster ng kalsada oh. Para guys oh. Buwak lagi na no? Ay, parto man na. Ha? Di pa ito nililig. Buwag kalsada. Oh, ni Murag linog ba? kalsada oh, Hmm. nangungkap na oh. Di na ido na linog ito una. Ido ang magkaroon. Yan, napasa. Dagko na kayo ukap ang kalsada. Hindi siya magian. Dapat ang gili nagbisulip ang tubig dito. Dagko kayo bliki ba oh. Na-landslide niyo. Lagyan ba na yun? Walang higo. Ano ni karon ang sitwasyon diri sa mga wala na. Ayaw ko na mawag no. Ilang ka oras dili na ipagihan. Kayang Pero ito ba ito? Ulos na ko. Tanaw ko. Ulos na. Ah, ninaog ang kalsada. Ayuta. Ayuta mo yung nakuhan. Kung naputol siya. Butol kay ayuta man na daot. Napaganda kong trapod sa pagkagay. Sa pagkagi. Makagya na motor. Ah, isang pagkutsi, di kagya na eh. Laruhan ng mga schedule na. Ano man? Ano? Ang segundo. Ano naman? Buka na bakante te na alas 5. Pwede Domingo. Sa oras. Ugma na lang alas 6. Laro. Play, kung unsa man kayo tinuod, ani? Unsa tinuod? Sure, is sure, be. Eh, mahal kayang tinta. Kapoy kay chat ba? Kapoy chat. text. Doon na yung schedule, Domingo. Sabado na po. Sila may dapat mupuan. Usap-usap. Manala din mo sikot. Hindi na kay, na may birthday. Sa George yun eh. Kapoy na type. Alap ata. Kami nautan miglog. Kami tanan. Pag internet na ah. Punta ba? Wala na. Dapat tayo nga dito sa messenger na lang nanawag mo. Nagay ko pag di meron mo ito ba, mabot og 10:30, wala ginilarga gito pa sila na ni. Wala naman siya na, malarga. Gusto na ko padagat sa mga anak. Kaya nala last days na namin. Inala last days. Hindi ako pa last days na namin. Okay. Ingon nga dito no nga, 9. Ay, 9:30. Ay, mo na lang na itong G's. At kaya nag-ingon natin, mo na lang na itong 10. Para na, di distansya. Para di kayo dali-dali. Ay, mo kayo dali-dali. Tapos mo ko nga naligaw po din. Doon kayo mo nakalarga. Alas 7. Puta mo lagi. Ang bunso man ko na ako bang humitik. Di ko ko uban. Ang tayong uban to. Sayo-sayo eh. Di man ka mag-review man. Sino naman nag-drive? Akong anak, katong babae. Amo yung nag-drive?
Gusto ko din baragan. Di pa yung pupas pa sa dagan gam. Anak ko wala mo reply, delikado na. Dabor ba niya? Mga 10:30 eh, wala na, netas na kayo ni Buwan. Magani kay wa pa. Wala pa pa ko na. Wala lang yun may, kung nga on taron, lari kayo dito rin bansalan kay... Ano, di man po mo reply. Kung basil wala na niya. Pero sige na ipa-load dito wa gyud. Ito. Messenger unta imong kuan pang ka pwede ta messenger. Atay load messenger. Sa Facebook. Kung sa load messenger wala.